Mga igsuon, karon ang kapistahan sa Our Lady of Lourdes, February 11 mga igsuon no. Nya karon pod gideclare sa simbahan ang World Day of the Sick. So atong iampo sa kanunay ang mga nagmasakiton nga naa sa panimalay, naa sa ospital nga unta hatagan sa Ginoo og kahupayan ang ilang panglawas. Ato sa mga iampo ang mga tawo nga nagmasakiton diha sa kalag. Itong mga tao nga wala na kumpisal, wala na kayo muduol sa mga sakramento, ato silang iampo nga hatagan sila sa grasya sa Ginoo aron sila nga mobalik diha sa Ginoo. Again, happy fiesta sa mga Lourdesian. Happy fiesta diha sa Tagbilaran, no? Diha pod sa Daguhoy, no? So unta mga igsuon no, niini nga maong adlaw sa kapistahan sa Lady of Lourdes o sa World Day of the Sick nga gideclare simbahan. Maayo unta ang tanan nga mga balatian nga imong gihambin karon, hinaot pa unta. Amen. God bless.